Once again, may buntag sa tanan. Walay imposible diha sa Ginoo. Pinaagi sa atong pagtuo diha kaniya, nothing is impossible with God. Ato miagi nga simana, Father Rex ug si Sister Inday madto sa Cagayan magminister sa Osaka pamilya, bana ug asawa. They went there. Pagbalik, walay pamiliti. Ingkod-ingkod yung taon dito sa terminal. Murag ako na itong unang panahon nga nako'y Bible study sa Cagayan, kada Huwebes. Wala ko'y pamiliti. So, naghuwat ako dito sa terminal. Nainiagi. Siya, Pastor, asa man ka? Kung Cagayan. Siya, ato mo Cagayan, sakay ka? Sakay na yun, alang-alang mo balibad ka. This is what happens sa ilang duwa ka, nag-minister ka pa sa tao, sa Cagayan. And then, pag uli pa nimo, wala ka pa'y kwarta nga pamiliti. Basta ako, niingkod sa sila doon ni Inday. Asa silang kwarta, hulat. It so happen nga, nag-ring yung cellphone. Father, pag-ring na ay naghatag sayaw 1,500. Kung siguro ka mo nga itong panahon na mataranta na mo, no? Maratol ka, mangita kag asa dapit mautangan, kinsa inyo mautangan dito sa Cagayan? Ito ka sa terminal. And also, with my experience sa pag-uli na mo, nininit diri sa Hingoog, 30 years ago ba to, nasakit niya siya. Tulo ka doktor nagtanaw sa iya. O ang ilang decision is i-explore lab. Minaabrihan ng iyang tiyan, pangitaan kung asa dapit sakit, kuyaw sa kedana. Pero I pray to God. Pagkataon-taon, na niabot nga usa ka missionary kung kailan niyo si Miss Luxin. Madre ni siya, na born again. Niadto sa ospital, siya nagampo. Layo pagaling kaayo ang akong kamot, paduol sa iyang tiyan, di na niya makaya, musakit. Sa diyang ilihan siya ni Miss Luxin, nag-subside ang iyang pain. Unya ang pressure karon, doktor akong pamilya. Ang pamilya o iyang pamilya ngayon operahan lagi na kay basik unsay mahitabo dana ikaw gibasulon. What did I do? I stand in the word of God. Lisod to. Kay magkinaunsa mawad-an ka kasawa. Kung operating room, wa ka kay what's happening in that area. And then, pagka taod-taod, pagkaugma, nawala gid ang pain. We don't know why. No? Sige usay, sige magkog ingon sa iya nga. At tuloy kita sa ingo, okay, magkwanta dito, mag-start ang ministry, Bible study. Di good siya. Pero sa dihang nahitabo sa iya, siya nga, uli na ta. The ways of God is sometimes kuan sa atong kinabuhi. No? Munang saliga, naay grasya sa Ginoo aming batana. The grace of God, the definition of grace is unmerited favor. Kung naasad tayo, pagahimuon ni ana. Nakita nato nga Jesus is our victorious King. He conquered death, fear, all kinds of problems nga gi-release sa atong kaaway. Kitang panahon karon nga modern na kayo, we don't really know who our enemy is. Ang usa ka bantugan nga
C.S. Lewis nangingon nga usa ka weakness sa usa ka Kristohanon nga dili siya mutuo nga nayawa. But the Word of God says in John chapter 10, verse 10, sa Cebuano, ang kawatan mo ani lang sa pagpangawat, pagpatay, o paglaglag. Now, when the enemy steals our faith, kwaon galing niya ang atong pagtuo sa atong mga gahom Diyos. Mao na'y problema nga di na taga nagsimba. Di na taganan mo ampo o unsang nga klase nga tagsa-tagsa ka sitwasyon. To steal our faith o ang pulong sa Ginoo sa kalinaw nga ang gihatag o ang gitawag nato nga kalipay. Unsaon man pagpangawat ni Satanas sa atong pagtuo? Daghang kayo siya mga subtle ways and borrowed folk. Kung dili ta aware these cunning words, we will end up with so many problems sa atong tagsa-tagsa, kakinabuhi, and bind us to the way, the purpose of our existence. Karong human simba na ay nag-request na ako nga. Ilang balay, bisan pag nag-gipapuy nila nga walay bayad. Basta lang naitao. Pero di gud makaya kay daghan kuno demonyo. Ni Hawa. Hapit ako naghapon kami puyo be. Uy bayad. Tan-awon ta ko kitsa managan. Kung na may duhan ako kay Jesus, sila ako ibala dito. Padre Rex si Padre Rasol. Meaning there is a resistance. We cannot achieve victory in believing unless dili nato mahimo nga ang imposible, mahimo posible sa atong ginabuhi if we will not spend time in prayer. Si Satanas usually keep us very busy with work. Mga estudyante karon nahimo na nilang Ginoo ang eskwelahan. Mga tao po nahimo nilang Ginoo ang ilang gitrabahuan. We forgot God easily. Satan, worst enemy. Worst nga, kontra kagyon ni Satanas kung kita mag-inampuon. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 again. Pag-ampo sa tanang panahon. Pray without ceasing. Miski wala diya sising, mag-ampo kita. Pray continually. Meaning, ganahan ka o dili, or in bad times, in good times, we have to pray. 1 Thessalonians 5:18, nagyingon, og pagpasalamat mo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Hesukristo. Makaamgo galing taog problema, sitwasyon, magbagot mo ta. Pero gossip galing, chismis, marites, criticize other people, false witness. Gusto na sa mga tao karon. In good times and in bad times. Mark 11:24, it says, whatsoever things, when you pray, believe God before the answer of your prayer.
Subayo na to sa eksakto nga Cebuano. Tungod ni iniingnon ko kamo, nga bisag unsa ang inyong pangayon diya sa pag-ampo tuhoy nga madawat ninyo kini og mainyo gayud kini. We are programmed karong kalibutan. To see is to believe. But God programmed us to believe the Word of God. Believe, number 2, believe the Word of God. Number 1, prayer. Number 2 is believe the Word of God. John 17:17. Number 3 is we must believe in faith. Hebrews 11:1, it says, faith is a substance of things we hope for, the evidence of things not yet seen. Natay gipangayo sa Ginoo nga wala pa moabot, keep believing. Ang nahitabo nila Padre Rex o Sister Inday nga walay pamiliti. Naitindi singag, paano yung makaw ni mo Lord, o di ko naman taga-pamiliti. Maguna-una pa may karoon kung asa may mangitag pamiliti. Call ka lang. Ayaw karatol. Believe God sa iyong pulong o sa imong sitwasyon. Nga ang Ginoo sangkap sa tanan nga panginahanglanon. We must believe in faith. Hebrews 11:6. Without faith, it is impossible to please God. Laway rateng atong puhunan. Di pag kita musulti sa pulong sa Ginoo nga laway ra atong puhunan. Bahala na makinaunsa na mga mo kabati mo nabuang na may pagmabuang tadas Ginoo. Look at the disciples. Sa ilang kahadlok during the time nag-crucify si Jesus o nabanhaw siya. God transfer from fear to courage. Na-transform ang mga kinabuhi sa iyang mga disipulo gikan sa kahadlok ngadto sa kaisog. How? Jesus came to them. Niadto si Jesus nga naa sila sulod sa usa ka kwarto. Iyang gipakita ang iyang kamot, iyang tiil nga inagian o iyang side nga iniigan sa bangkaw o sa lansang. Despite of many failures or discouragement nga nahitabo sa mga apostolis na nagan God, kita na sila daghan nga mga mirakulo sa ilang kinabuhi. Pero napasulabi ang gitawag nato ang kahadlok. Si Thomas help us to understand the difference between doubt and unbelief. Doubt says, I cannot believe. Ang pagduha-duha, moingon na, dili ko anak katuo. Why? Because there are so many problems. And also unbelief, nagingon, I will not believe unless you give me the evidence. Mas orange pa inom ka. Ang orange na ito, una naman ay pulp bits. Karoon naman diya. Mano yung banday na? Inom ko orange na. Akin, orange, kini kayo na may pulp bits. Karoon, ano ko kita? Kita mo orange na pulp bits? Karoon, wala. Puro na color. Believe unless you give me the evidence. Si Tomas, nituo siya sa dihang nakita niya si Jesus. But also a warning to us not to miss
meeting with God. Thomas reminds us that unbelief rob us from the blessing and opportunity kung tuwa unta siya. Minausahe ta, di ta manimbag Domingo, pero naon tayong mensahe sa Ginoo para sa inyo, aming bataana. Si Tomas, wa kabati, kaya mayabas man. Imbes makita niya personally, si Jesucristo, wala man siya duha. Ang iyang kauban nakakita, pero siya wala. Dili necessary. Bless kayo sila nitong unang kay nakig-uban si Jesus nila. It is not necessary to see Jesus in order to believe. Yet it was a blessing for the early Christians to see their Lord and know that He was alive. But that is not what saved them. Dili na mao nakaluwas nila nga nakita nila si Jesus. They were saved not by saying but believing. I-emphasize na ito na karong kabuntagon. Nothing is impossible with God. Pero nag-ampo ba ta? Nagpasalamat ba ta? The emphasis throughout the gospel in Hebrews chapter 11 verse 1 about faith. Hebrews 11:6, without faith it is impossible to please God. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing the word of God. Amin batana. Pamati, ini yung tapat, ayaw katulog. Spiritually, dull. Unsa ang pag-minister nato sa Ginoo, anak? Natay mata, pero wala ta maka kita. When we believe and trust Jesus, resurrected from the dead, our lives will be transformed. Keep believing. Naagay nagsinamok nato bisag unsaon nato. The more usay nga modul sa Ginoo, the more nga pagsulay maabot sa atong kinabuhi. Pero unsa may gisulti sa Scripture, greater is Jesus that is in us than he that's in the world. We see the circumstances of life, problems. But go to the Word of God. Adto sa pulong sa Ginoo. Yesterday, I shared sa mga workers. Na-reveal sa nisa ako during a week. Daghan kayo nato usahay nga panahon sa Eucharistia, taas kaya itong linya, aming bataana. Pat panahon sa confession, wadiha. Magdungan ba na? If you don't confess, you have no right to receive communion. Naginahinay ko anak gahapon, ganiham, na dere. Pati ako, nagkumpisal ko. Ang kadawat sa confession is Father Rasul. Whoever, importante na to na. Kay, Bishop, direct to God man ko. Mabiyan na evangelic kayo, direct to God. Unsa may gingon sa Bible, confess your faults to one another. Naipare, maghatag og absolution. Sa akong gingon sa mga worker, you have to trust your priest. It is more blessing you receive if you confess absolution, then receive the sacrament.
Kasagaran walay confession. Unsa may mahitabo? In 1 Corinthians nagingon, ang uban kaninyo nagmasakiton, ang uban nagmaluyahon, ang uban nangamatay. Why? You receive the body and blood of Christ unworthily. Hello? Anong Derek? Lisod kayo ng Derek. Usahay, we have our own notion at yung kaugalingon ng panghuna-huna. See that in the light of the scriptures. Wala man ipong sanay. So nag-ingon ko, okay, tomorrow, karong bubuntagan niya sayo sa kunyan, Father Asol and Father Rex, position na sila. Nay uban, niyan ha? Ang uban, murag dili pag yun. So, wala ipong sanay na until the power of the Holy Spirit reveal sa inyo nga kinahanglan na Di man mag-confess ka din kasaban ka. Father, pasaylo ako dapat kay nangawat ko. Ha? Nangawat ka? Adto ka impirno. O Father, pasaylo ka kay gilibak na ako kung ba na. Adto gyapon kay impirno. Wala ingana, but it's more on counseling. Sigurado ko ang inyong mga pare, dili gina mag-istorya. Kung unsa inyong gi-confess. Because that is one of our vow. Makita galing na kung nagingana nga gi-istorya nila. Usahay kini mga asawa kay mamugos na ba? Unsa may confession niya, be? That's a no-no. Di na pwede. Pasuko ang Ginoo ana. Di lang, but the priest itself will be excommunicated for that thing. So, na-encourage ko. Dili ni pong sanay. Siguro lang ma-reveal sa Ginoo sa inyo din. That's fine. Hidden sins. Hadlok ta nga ibawaan sa uban. No, you have to trust your priest in that area. Nagkinahanglan ta og pagtuo, pag-ampo, kaang grasya sa Ginoo mo dagaya sa ato. Then, if we can do that, nothing is impossible with God. Amen ba ta na? Usahay natin mga sikit nga dugay na kaayo. But God wants us to sacrifice, we don't know why. Ikaw higtunda na, ikaw rin nakibaw. Usay sa ato, mga tao, nag-iasinso. Nag-iasinso, galing, hindi na manimba. Daghan naman kwarta. Pagwa na kwarta, naparot kay, walang usahay. Ang kwarta usahay, makapabalin sa utok sa tao. Muna itong bandayan. God is still the same yesterday and today and forever. Wala mabalhin ang Ginoo. Bahala na ng moderno ang kalibutan. Still, the church will stand sa iyong pagtuo nga nothing is impossible with God. Sa ako nang isulti ganiya. Padre Rex, talaga, nag-standby dito. Pila mo ka oras, Padre Rehuat? Pero dugay, Okay-experience ko ang mga butanga. Siguro mo ito na hinumduman ni Padre Rex at busy bitaw, di terminal, guwat mo ito sa kinan. Kaya kasulti man ko, anak. If we are sick, ask God for healing. O financially unstable ka, ask God for finances. Pero kanang finances, hayon raman kayo na i-overcome yun. Sagot-saon. Unsa naman na, paghatag sa imong, kapulo. Mura gid ang solusyon, anak. Hindi ka magtuman, anak. Mura gid siya ako'y. Bisag unsaon nimong trabaho, ang gabi himo nimong adlaw, ang adlaw himo ng gabi. Wag yun. Buslot gyapon imong bulsa.
And aside that, God will cover us. God will protect our families. Amin batana. Far and near ang atong mga anak, I will open up the windows of heavens to pour out the blessing. I will not allow Satan. Dili na ako i-allow si Satan nga magsinumok sa iyong pamilya and also your finances. That's the providence of God. Amin batana. Muna ang saad sa Ginoo. O di pag yun takahimo. Usay, malimot ba? But I'm encouraging, I'm not forcing. Encourage lang na. Pulong man na sa Ginoo akong gisulti, dili man na ako. Kamo manggihapon ang mabulahan na amin batana. Dili uban tao, kundi ang imong pamilya mismo. So why not start for that? And then mahimo na ito walay imposible diha sa Ginoo. Amin batana. Mao ka ng ebanghelyo, ug yang yung tanan sa pagpanindog.